Pagaan sa habagatan, yutang gimahal o gipuyan, sa gulahang kaliwatan, tinugdan ka sa kabilin, sa arti o kaugmaran, pinalangga namong puyanan, sa grasya sa Diyos gibutbuan, sa panabang ni Santa Catalina, layo kanunay sa katalagman. Mga batid o mga bantugan, ipanghimugso sa imong sabakan, imong ngalan among gihimaya, imong dunog among giampingan. Ang nagmahal, Patricio. Gikan sa dakbayan sa Karkar, contingent number 30, Tabkabang Festival. Sa pagtutulong sa kakasin
Terbuka.